La, unsay maingon nimo aning post ni Wako nga akong gugma nimo murag biko na ay latik pero walay sagol atik. Mora bang ang akong kansa iyamak, mora bang kuan. Masubo kay kanang iyang kuan ang tanak na iyang bisulti. Dili masubo oy. Nagbumba na gabasiya na pod, mukwinta man. Ay, nagbumba na gahapon. Yung kung gahapon na mabalibang karon di na. Di ibang kita ka to. Ha? Ginuwat ko na ko sa mga usa. Gugma na sala. Ginuwat na ko to sa Daw atik. Kaya ba kanang gapos ba? Ginuwat na ko. Wala daw sagol atik. Oy, sagol atik. Gutom man inyong Igatong yang artista. kalula man na. Nangayo ka. Mura karon ang imong gipost-post mo gilasan ko kasukaon ko dayon anak nga na nagugbagugba na di ka. Loy. Ginuwat ra gyud ako no. Anong Di gikuha? ko Sa Facebook. Ah, mo na mga post lang ko talis na ko. Since feeling malipot eh. Oh, lagi na mali. kuan mag-post. Manggali mo ha. Ni dili man na mag-post la kung wala kay gigugma. Ano di ko pala dito na ang mga bati na sa iyang kuan may pang ang imo kuan mag-kuan kag verse kay malipay pa ko. Unsa mag Verse ba sa bersikulo? bersikulo. Sa Biblia. Kaya mo ulit daw si Inday na ay pila ka booking mo verse na by premyo. Sarap ko. Sarap ko. Unsa naman? Ito dulu natin. Unsa man? Wala ka itong bato. Ano lalo ka ito? Ako ni anong bapas ko raw kayo. Kada mo kuan karon diya mo kuan sa dugo ni Kristo lawas ni Kristo. Mana jud siguro ka. Kaya ka man ibay. May manawag la babae. Oy. Ora to. Kuan ka to. Ari ko diya diri. Libaw, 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 libaw. Ihatag. Ihatag koy kay kablo ka niyang kuan. Kenapa ko? Ay, ano poy. Pizza sa ko, lamig. Kwen, kau na dre kwen. Wako. Oy! Imposible sa tingo mga ning mga kuan di mo kanti ko man hugas. Ilay! Unsa? Ako ka malumugas. Binuang nagiboy-boy na, di ka ba lumugas? Dili lagi. Alangan kay, ugason dali kay. Kaya naman kita ini pag sa Ugason ko nimo kay. Mayon ka biyay na da kay, di ka kabalo. una pa man kang buang nga kanya. Una mo ingon na anay, post na anay gugba nga. Dili ka dugas? Napa kay cellphone lang, Facebook ka lang, napa kay maging ano. Kano kano. La dagan ba chat sa imong Facebook ug mga Amerikano la. Ano gaino? Chatin nimo. Man din ko sa kinabuhi na magsiludan. Hindi man kaganag Amerikano na may Iba ka na ingon anak. Naiga chat lagi la. Cellphone na. Naiga chat ningon siya nga hi pretty pasabot hi daw gwapa. Di marot. Dili guro tug tigulang la na Amerikano. Go. Ala, yan. Kulong agon. Palitan man katong kuan la, di ba wa? Palitan sa atong kuan. Oh, palitan ka. Uchi. Idala din mo sa
Ira, sabihin din. Kung hindi ka ng sakyanan ba, kung ako kay Sarah ko, kana ka. Pero di ka kaangad Amerikano la. Dili na ko ganahan. Kaya nga naman. Di may magkasinabot kay di magkonti ko mga English. Pero maminti ko, yes. Pero maminti ko, butangan. Yes or no. Ang may ibang bugkong no, masuko ko nung sa tigil-tigil. Hindi na yung mga chat, nag-chat lagi simula, mga, kuha na good food, mga, siguro mga 50 na yung mga edad ba? Sinta pa. Sinta naman ta. Oo. Hindi ay, hilig man sila mga tigulang. Napoy ka ng, kanaging mga kuha la, Black American, kanang mga itomon ba? Isa, mga nega. Oo, nag-chat sa mo hapon Wala ba? ka ng mga nega la. Nega ba, negro? Ting lago ba, kung kalo-kalo anak. Kadis ganahan ko, imbes ka. So anak, inok-ok na yun makakita tayo. Bata pa yun siguro po na byuda. Naapay puruhan. Pero karon, Sugot ka wa. Minyo, silulang Amerikano. Oh, sugot kayo kay para makabalog English. Ikaw sang, sugot ka sang. Ano naman? Para dato na siya. So, Para na daw pampalit bugas. dato na siya mapalit ng bugas. Kung magugugugod niya. Ay, tagmatis. Oh, doon, magsigbi na. Isang kilo, taluan. Magugugod na po, wala po kwarta, wala po palit bugas. Sige, sa mga gabaan ka. isa ay mag-survey. Isa? Baka tarunong. Ba? Amog. Awati. Ay mo mama, gusto pang makinyang Amerikano. Oh, laing food. Nawalan yung bugas. To. Yung bugas. Sa barbecue, palitan ng bugas. Ano ni Papa ni Mama? Sila, kamu, ikaw lungog, Lil. Ikaw lungog daw. Na, ako ko'y, ako ko'y nagano ko, na, nausan daw. Lalaw, gila, ewan mo rin dito. Hindi, Ano? Ano ko na, ikaw na lang pa. Ano si Papa nga, ay si Lagara anak kay, kinamay niya, ako rin po gason. Nadayon, anak ko nga, dito lang tayo mapalit sa barbecue ta. Ana si Mama si Papa nga. Oh sige, tara na lang din. Nani, balik tayo ni Dali nga, Dali na po, gipalit na mo. Gipalit, gamay naman gipalit og sudan. Nya. Nagpalit na po nagbalik, wala man, ya pagkugma na po, wala po pagpalit og kanon. Sana ni, walang gani na ni Dali. Walang, mo nagbiyahe si Papa yan. Biyahe si Papa na may bayad ng kwarta. Dahil para namin pangpalit ng bugas. Kung ano ba sa kilo. Bugas? Ay, sa kabugas. Tampo ko nga. Kaya kami sinaga pa na hero sa inyo, Papa. Kapo, na matagaag man. Ligod lamang tawa ko kung sa'y ato unahon aniwak. Nalipay na ako o pag-abot pa ako kung hinlo na kitahay. Manugas. Kinsa may nanugas sa hinlo manibangira. Oh, Right? Bahala na. Magugma-gugma. Mag... Ang kuha na kag... Sulti na kagugma kay... Antigo naman. Ang tigo naman. ikaw na lang kita isa. Iwa may nabawaan la. Sa may looy. Oo yan. Yan di. Usa-usan. Kalibutan, para may kalibutan. Right?
Gusto ko, paliho kang di magpangpang imong ipong tanan. Sila na trabaho adi ng hugas. Hindi man trabaho na ako. Hugas ka nangin o ka man hugas kay mahinlo ang kamot. Busog ka sa siopaw. Ha? Busog ka sa siopaw. Busog eh. Ikaw, nabusog ka sa donut. Busog kayo. Donut o pizza. Why? Ikaw, sang, busog ka sang. Oh. Grabe di sabay. Gamay ron gali ako giinom na Pepsi. Okay. Buyo! Puyo. Grabe di. Ikaw, agong tamay. Wala o. Latagay mo yung bukas na be. Pamalit pa ka na ang may mga trabaho. Masay trabaho, gamay ang mga sweldo. Na imo mama tagtasin sa adlaw na imo papa adlaw ako imo kaptad mo. Taga-gis kalibo na, wala yung bukas. Kalibo na 5. 5 kilo, isang kalibo. 5 pesos. Bukas. Pagpuyo adil. Eh mo kuansa kog hangin. Grabe di nga kistaw. Di man makaya. Minggok sa kog hangin kay talipong mo na. Aircon lagi. Lah. Sa? Aircon la. Gani ka makabayad aning 3 mil ra ang bayro nun. Ah, dali na gabaligya sa luwa. Lam lay kay bagong sudlay la. Awang mga bata la wak o nang hornal sila wak o. Ning kamot sila wak. Sweet na ako ng bata la. Sa? Sweet ako ng bata. Awan ning kamot sila wak para makakwarta. Sabang mama magkwarta yan. Ya si Wako la. Aman ko tudlay. Si Wako. Sa iban makatabang anang katabang ino na sa kontribusyon. Dugoon man kay bomba dili na manugod kay umanag hapon. Ay dili la. Kung dili Nagkumpa na magkulang. kung dili na magdalaog. Kitket. Kati-kati si isa. Amen tudlay. Hindi ka magdala og Katong Bunal? kalinis nga. Katong kalinis mga kahoy ako gandam kay susog na anak. Tingnan ko maglagok ako. Bahala mabuslot. pero mo bomba man ka. Bumba eh sabi ko. Karon kamo ni bomba. Sugoon na ko ni bomba kay pabumbaw na po kay maghakot ng tubig gong. Dili na kay kumana. Kung kapila ka mukha o dyan kadlaw. Kaisa na. Kaisa naman mo trabaho di. Kaisa na mo kaon. Ito sila lo. Yan tayo. Katulo lagi kaon. Balik-balik din na mo. Dili kay mo lang. Kuan ka na, natagal kag kwarta, isa ka milyon na or kuan ka sikag vlog, matagal kag bugas. Unsa man? Bugas? Layo. Ning kamot gid sila lo. Sama sila mama dia. Aman. Kamot gid sila. Mabutan kayo. Siwako. Ano dapat la si Wako. Siwako. Si Wako kay nga naon la. Na. Pag-ulit inyo kay na ko islog ako pagkasuslog kong kanan. Ako hikap-hikapon hagkan. Ay sad. Pero kana. Gamay lang lihok. Lapang dahon. Pasaan ang pala o bata nga gamay lao. Pasaan niya. Tanawa raw ako. Oh. Gihan kayo. Ug kana sila ingon aron kainit ka. Ubog lang. Bahay na ka. Nagdaga lang ka. Kuyo ba kay matandog ni ato na yun? Si
Si Wako la maging ana la. Mobilib gyud ka. Bilib ko ay hinagkan kong ilok. Bahala na og naay dagan ko ang tanoy. Pila pud kay hatag ana la no? 100. Uy. Gamay. 100 mag-journal ka? Tingin. Ada ya mama. Ada na ya mama. Si Wako la kung mangayo sa imo ingna ingana manghurnal mag Ayun, bitaw ko ka ng... manghugas. At kung tana mo rin sa karinderiya, maingon mo nang magkabok ko manhugas ko. Di mo magsalig pangayo. Tinga mantag mo. Sikat sa mga tana ka, kaya kay mauwaw naman pitahay ka. Di naman gagani ka gusto mag-uwan ka, kay mauwaw ka. Lasa, di ba? Kasi di ko sumaguban. Di na siya mo. Sunog kay kon. Wow, di ko pa ito ang ganang mag-graduation siya sa una. Basketball. Ito pa ito. Oo, siya kay nga naman mawawag ako. Banak, mawag kayo. Nasa maulitaw na lagi la. Taga-asa man na sila lang. Ito siya. Dapat ilagay po yung siling ngayon ba? Dapat ilaligaya. Mga palandong pa sila lang. Oo, ito yung taon. Mm. Ha? Tagwasing po. Tama ba lang? Wala na? Balik na kay mao ora kang kuan. Ang buwang. Bukan. Ngayon, kimkisi. Sabay na! Mas ko na ba siya. Sa? Wala mo siya tayo sa Ngayon, nakikitawa ko. Kanang sure pa rin mamanlukot-lukot ko. Ipakita nyo ng legs nga. Ingong bukton na kada ka. Lagi baon sa may nung dan lukuti man dyan dahil pasampak man dyan sa banahian. Ito lang para gamay ba? Lain ka taga diri ha. Nga na, may mga usuron la. Lain ka Mga taga diri. batanon. Di adiri ba may imo gusto. Suuta. Sa ba na brief man na. May ganahan eh. Mga ba may imo gusto kay pa. Kung Sa may resulta dito sa simbala. Dami mo patag ba? La. Sa resulta dito. Simbala. sa? Simba ba? Sa daw pulong sa simba. Ano sa resulta sa simba? Ay, yung siya pulong ah. Bulong sa bata nga tugi. Hindi tugi. Ang kanang bata nga sa pulan. Pilit na makatalaog din natin pagkanon. Maunay tima sa simba ron. Sugot ra mo po dilig-dili makaon. Dugayan gut mo na siguro kanang gitilin ako kanang gut mo na siguro din. Bisa ko pangita na kinamos utang sukaan man. Kung kusog pa pagkan ani ni mga on. Pasakti. Ay, damo na magkata